Gani ako naman isa naglutin naman yung asa naman tuwing agaw na ko nag-isa wa may kita may gidugayo naman ubog na lang ko ani di ko kainom tong igadawa na wa di ko makita sukat ay di arag ikaw na mahinuon ini na aman ta tong isa ito Ay! Ganihan ka din ay harap kong hinuwat ni mo ay inom sao kay patilong hagi kitag naon natural. Ano nag-uol magkapirti man mong guula nga imbis na abot na nung kadiri lugar sa yuta nga imong natawhan. Magul-gul ba ka? Kinsa may di mag-uol ana pila ka tuig wa kita nakita niya maoro kita mga dagway. Puros gwapo no. Ay, kaya unsa ito yung istorya sa atong nitsura? Way lain mag-itsura ani kay kita una gibuhat dilo. Mga gwapo ko kita. Gwapo og kare. Unsa ba lang? Ngayon na naman ay usa niya. Ihaw ba niya ito ang kaloka? Kana siya. Ihaw nun niya tagdagway din ang tugay. Dili. Ana na siya. Di ba ikaw na gingon? Nga ang unang ipagkatawa ng kalibutan ha, swerte kita. Oo, kita na mga gwapo-gwapo. Mga ginuguna mo na yung mga gwapo. Ari-aron si kanang nag-video. Kani, bintaha din ni Tagway ni. Taguna. Pero wadi pa din ni mga gwapo, kaya di pa wahay magbuhat sa Ginoo. Sa ato ba? Kita na una. Kita gwapo. Gini, salamat kay ning ari kano. Kay ug wala ka mo ari. Asa gani kagikan gani? Mindanao. Mindanao. Ni ani higi ko kay. Kita may unang buhat sa Ginoo mga gwapo. Ako ginapangitaon ng taluhan ako gwapo. Gupo-gupo atay kauban na sa mati-mati ni. Maita sa nimo. Kung mo istorya ka dong sultian ka. Pasalamat ko nga ni ari ka. Nga naman. Kay tungod nagsaon na kay ni kalibutan ni nga tong gitsura nga makitaan. Imo ko gipainom gamayaan ni tagaya. Mo rin ni kausap sa tong gitsura. Oo, nagpawahi magkagnay otro rong puno na ko na. Kasi na kong lingawa niyo. Sa ato ba? Ikaw may gikan sa layo. Ikaw na siya bahala. Dungagi. Pwede ka gamayang tagaya. Wala gani ikaw ni dungag. Lagi tayo. Kamu na po. Ano hanap? Ako'y mamarayag din niyo kay... Ako may niduaw ninyo diri. Sa ato ba ikan? Lay gwapo eh. Basta bahala. Basta bumbugang lagi kani. Ako nang ako nandungagan nga. Wa na mo yung mga kapalit. Oh, alusot. Palito nil mo nga. Niduaw ram rin sa kaluwa. Uya, papalito. Wa ang gikwan. Mausad no? Nagsalig lang maginis kagwapon. Wa maginis papitihas barko. Mausad. Wala ka magkatihas barko. Sa ato ba nagpaguyod na ka? Wala ingon. Mori imong naong natugag sisi na pareha na ito gitsura. Napuros na buriri. Why plate daw? Sa kanya hapa pa daw. Kaya sakto sana. Pero ni salamat ko kay ngari ka. Wala naman kay kwarta. Kanang imong ginom kay naginusara man ka. Bisig daghang nagaagi og daghan sang nagistorya. Ikay palit. Kaya salamat kay mo kung giduaw haron sa kumalingaw. Di na maayo la. Ay man. Wa ang magitay mahimo ani. Wa mahimo. Wa di kay mahimo ni. Maayo ani ato na naghuwaton tulo to og kaluha. Kay tulo magita ka mga tsuraan. Yang nguan ron basig na ato ikapalit. Tawa man gid katalo. Saan mapagpalit ana? Nga gituhog na. Kita naglingkod pa. Hawnon man hini nagwaya. Og mao na, di lang sa magpapuno. Manguli lang tas to ah. Ato na Mindanao tanan. Ini. Asa ka to ako mga amigo ng mga batignaong parehas sa dako niya. Barkada nga kato mga Batignaw. Kasi Mindanao maglakaw sa kay watay kwarta. Tagay dam. Bay, tagay dam. Mga barkada. Tagay dam. Ilini. Ilini. Pareha ng tugnaw. Pareha. Tagay. Hoy, bay, tagay ka bay. Tagay. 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 Bay, tagay. Wala may baso. Tagay may pilaw. Di kini tagay. Baso. Ano ilin? Ano?